Nanata sa last step, no? Okay, kauno na to. Tarong mabika. Tarong mabika. Yo, what's up sa inyo mga silingan, no? Kung di pa ka silingan dra, i-subscribe na na. Pinduta lang dra sa buso na. So, atong buhato na pagkaroon kay paano sumubo. Ay, hindi. Paano kumain ng so, kabalan mo kung sana. Ay, marong yung sanin na natin. So, atong sugdan, no? Sa step 1. Imasimason na to hantod na basa. So, ang step 2, kung dili kayong basa, ang pusi, ato nang gamitan og dila. Yate. Sa step 3, pwede ninyo ni dula-dulaan hantod sa maganahan na tag-iya sa pusi. Pat sana tapos step 4. So, dali na ta magkaon. Gwapo ni idea mo. Babe, mana, dali. Na. I-demo na to para mabalaan kung paano. Let's go. Pansin mo, radya kung sanin na pas tong dati. Katong paano sumubo ng saging. So, ato nang tawag na tong babe para ma-demo na to kung saan pagkaon sa pusi. Nanata sa last step, no? Okay, kauno na to. Tarong mabika. Tarong mabika. So, mo na ito magkapos. Kamu, manyak kayo mo, ha? Si Chambi din yung pangalan sa kong pusi. Chambi. Chambi. Sayo mi. Chambi. Kamera. Sige, hi sa mga silingan. Ina, hi. Isa pa, hi silingan. Cute eh. Hi silingan. Isa pa. 1 plus 1. 2 plus 2. Good. Mula niya akong chambi, no? So, ano lang magkaon pusi, no? Ngangala. Kami. So, muna to silingan, no? Salamat sa pagtanaw sa akong video. Kung di mo kalimut subscribe o i-click ang notification bell para ma-update sa akong bagong video. O support dahil sa Team MOS o Baknoy Nanay na segment o Dodong TV. O support po dahil sa YouTube channel ni Borge Taisa o Guideline Almonas. I love you guys, mga silingan. Salamat! Man! Paghilom! Tada kayo mag-shoutout, ano? So, punta kayo nagpa-shoutout, no? Kayo mag-supporta dyan pa sa akong video. O kayo magkalimut subscribe sa akong video. Salamat. So, shoutout tayo kay Ariana Marie D.A. Mo sila yung pa-shoutout na play nila. So, shoutout ang play nila. So, shoutout tayo kay Jelly May. With feelings. I-L-Y. So, shoutout tayo kay Jean Valenzuela. Uyab ni Ham. Ice baby na. So, shoutout tayo kay John Lloyd Dalagan. Pitbahay na mo. So, suporta silingan. Morang literal na silingan. Shoutout kay Jill Agustin. Yo bro, gamit ako yung tripod. Tripod ba ni? Gorilla pad. Tato. Shoutout kay Chad Desha Panisa. So bro, padayon niya pong pag-video bro. O sugdi na pag-vlog. Ay na pag-repost. Joke lang. Shoutout kay Vilma Mindome. So, salamat. Shoutout kay John Paul Tatsukami. Kay Seth Cabardo. Kay Grace S. Daitik. Daitik ba niya o Daitik? Kay Kazumi Jinito. Shoutout po kay Geraldine Ilardo. Kay Kent Sombrio. Salamat bro sa pag-dayon Japon. Kay Prince Aldrin Desha Panisa. So, nung Chad. Ha? Malibog ko siyang doha. Bakit pati mag-aplido? Natural, isuon ko. O kay Michelle Rose Ablen. Kay Atina Paula Arroyo. Kay Shanine Suminge. Kay Beverly Barido Herbo. Kay Rosemary Ramirez. Shoutout kay Marie Antoinette Narisma. Kay Lara Robles. O kay Lia Patricio. So, mao na itong tanan. Salamat sa pag-suporta. Huwag tanong sa akong video. O, may palik. Sige na tagpasalamatan eh. O, i-share ninyo na yung video. Lingaw, kinawi. 3, 2, 1. Lakpan mo na, babe. 3, 2, 1.